Ecclesiastes Kapitulo 6. Namatikdan ko nga niining kalibutana, ang tawo wala gayud hatagig kaangayan. Ang tawo hatagan sa Dios og bahandi, dungog, kabtangan ug sa tanan nga iyang gikinahanglan, apan dili siya tugutan sa Dios sa pagpahimulos niini. Dumuduong hinuoy magpahimulos niini. Wala kini kapuslanan ug dili matarong. Ang usa ka tawo mahimong makabaton ug usa ka gatos ka anak ug taas kaayong kinabuhi. Apan bisan pag-unsa kataas kini kun wala siya'y kalipay ug dili siya pasidunggan sa dihang ilubong na siya, maayo pang nakuha siya sa didto pa siya sa taguangkan sa iyang inahan. Walay kapuslanan ang iyang pagkahimugso, ug mahanaw lamang siya sa kangitngit ug hikalimtan. Dili siya makakita sa kahayag sa adlaw o masayod kung unsa ang kinabuhi, apan makapahulay siya. Unsa pa kaha ang tawo nga wala gayud makapahimulos sa kinabuhi bisan pag magpanuigon siya 2,000 ka tuig. Silang duha usaray padulngan. Magtrabaho ang tawo aron makakaon, apan dili siya matagbaw. Unsa may kalainan sa maalamon ug buang-buang? Makaayo ba sa kabus ang pagkasayod kung unsaon pagsagubang ang kinabuhi? Wala kini kapuslanan. Sama kini sa pagdakop ug hangin. Maayo pa nga matagbaw ka sa anaa kanimo kaysa mangandoy ka sa wala diha. Nasayran ng daan ang bisan unsang mahitabo ug nasayod kitang tanan nga ang tawo dili makalalis sa gamhanan pakay kaniya. Sa daghang sulti, daghan usab ang dili mapuslan ug wala kay maani niini. Unsaon man pagkasayod sa tawo, unsay labing maayo alang kaniya niining mubo ug walay kapuslanan nga kinabuhi. Kinabuhi nga mahanaw lamang sama sa anino. Unsaon man pagkasayod sa tawo, unsay mahitabo dinhi sa kalibutan human siya mamatay.